Karon mga idol ako sa akong manukan. Ay duha ka manok diri amusa. Ang gilain-lain ko to nag-ipon man to 24 ka piso. Itlog. Ang gi kay ang isa ka mga tulong sila naglumlom. Isa kay ako nang pagawas kay ana na pusa naman yung tanan niya na duha ka buk mga andiri. Ipon sa isa ka pugaran. Ako nang gilain. Uy, pila ka piso? Dili man. Uy.